panahon karon. Well, maayong gabi kanatong tanan, lakip na sa atong mga talahurong mga maghuhukom. Natay mga panagsa sa sensya nga atong mabasahan o atong mahibaluan. Ug kini tungod sa climate change. Kung ngano nga may climate change, kinatungod nga nagpasagad ta o nagpabaya ta sa atong kinaiyahan. Daghang salamat. Nganong kinahanglan ilain-lain ang atong basura? Well, salamat sa imong napakaanyag nga pangutana sama sa imong napakaanyag nga hisuna. So, dapat natong lain-laino ng atong mga basura, kaya uban mga basura pwede ba magamit, pwede ba ma-recycle, para sa dili ta magyamta bisan asa. So, as I said, lain-laino mo makita, that's all thing. Kung ikaw ang mapili nga mudya sa kalikupan, unsay imong matampo sa paglambo sa atong kalikupan? Kung ako ang mapili nga mutya sa kalikupan, ang ako ikatampo sa paglambo sa kalikupan ay sa tudela. Isip ko sa kabatanon, dako na kayong gabo, dako na responsibilidad ang mga hinumutya sa kalikasan. Akong gamito ng akong tingog para magama o mangulo sa mga kabatanunan na magbuhat sa maayo para sa atong kalikupan. Parehas na lang sa pagtanong ng mga kahoy o sigtigas sa atong mga basura para sa atong mga pamilya, para sa kayuhan sa kalikupan, sa katawhan o sa atong kalikupan. Salamat. Unsay imo ikatampo sa pag-preserbar sa atong kalikapan? Ang akong ikatampo sa pag-preserbar sa atong kalikupan, ang ako'y priority kaya sa atong kadagatan, sa akong nabantayan, daghan kayong basura na nagbutaw-butaw o makadaot sa dili sa mga hayop, labi na sa mga endangered, kay wala silang kaibaw, tungod kay mas arang-arangan kaya ka pag-unahuna kay sa nila. So, dapat ang pag-minimize sa paggamit sa plastic o pag-recycle may ako i-prioritize para sa kayuhan sa tanan. Unsay imong ikasulti sa kalikupan dinhi sa tudela? Good evening once again. So let me speak a little bit English, okay? So just like what I said during the production number, kanina ako nagpadayag sa kaanyag sa atong turismo. Kaya para na ako ang atong kalikupan diri sa tudela, balanse ra gayon. Aban, bisan pa ang balanse kini ang kausaban para sa palambuon o kahagsayon sa atong kalikupan na depende gihapon sa atong kamot. So bisan sa pagkakaroon nga hapsay o maanindot ang atong kalikupan, dili gini kutuban para dili na nato atimanon ang atong kalikupan. So kita mga batanon, atong atimanon pag maayo atong kalikupan para makabilin gini balanse o hapsay gayon. Daghang salamat. Ganong importante man ang kahoy? Ang kahoy, importante. Tungod kay naghatag kini sa unang panginahanglan nato sa atong pagpakabuhi. Ang pagkaon, ang presko ng hangin, o naghatag kini kanato sa balandong ng mga lugar. Tungod kini, ang ako may sulti. Ang kahoy, ginabuhi. Daghang salamat. Mayong gabi sa tanan.
the game, number 7.